Guys, so sa orasan yung nagsugod, boss? Size? Size? Pwede rin siguro na magsunod na play, no? Sa yaw din ang ano? Gamit nila ba? Wala yan, gusto mo magamit. Karip, apel na, sa mga pege. Ano na, mabaikin ni mo eh. Ako na kalayo. O yan yun. Doon. Pala na yun. Hindi na sana, hindi naman pa. Doon tayo to, kasapan ta. Bike na po tayo. Last side, dire tayo kunyaki. Ha? Ay, may lang. Nah, Awado ka rin, panalang tao. Sige sa tao. balik ka na. Oh. Mana deh pang belum siya nga sa bahay. Apil ba na isa kabalay? Duha kabalay? Ha? Duha kabalay? Sa urang wala na. Apilya ako na deo. Una ko, dapat ako. Apilya ako. Oo na yan, hindi kaya makikita. Basta gabi na naman. Ikutin nila. Kasot ba? Kasot. Kasot sa puto. Tinawag daw na. May kuting bagay. Nakuha ka rin naman. Kaya nga balaya eh. Kaya nga balaya.
Babangan. Wala sa ubos sa pama. Wala. Babangan natin. Babangan. May una nasunog natin. Kana nasubos. Oo. Ano na balay? Ni Katero. Kani nasunog ni Dre wa. Wala. Ay, na balay. Kanara. Ay na yung gabang may nakasunog ka na. Abang. Ay, anak na ko ang padala ko kuan din na. Kusog ya ang guro. Iya bitaw na ba? Sa may nungdan natin. Open. Bawal naman na ron. Bawal ba ma? Hindi, di na bawal na eh. Sa kanang isa kay bubar ko ati sa nadawa ko. Duyan, tagihan. Ano? Ilan ang tagihan na? So ibitaw kay dako na yung gasin. Buwang ana, wala pun kun tagihan. Ay, tegwa kay tagihan na. Ano, di ang tagihan to eh. Buwang gayo. Buwang gayo. O, di mga anak. Wa, isa ay anak ko sa kabuok, wala na ila dako siya niya. Pa de. Ikaw mana? Lastuhan po na. Oo, namin anak ko. Mura, di nagkasilyas, gihinluan ang taas na ron. Hurot lagi hurot. Hurot kita awa. Awa usma. Simbahan na ilalom natin. Simbahan na ilalom. Oo, kapilya. Ang waluya pas lula. Babaw rin ang mabili niya. Nasunog pa yun. Kawaday. Mana?